unsa day mga igsoon, ug unsa day gibuhat sa amahan, mausab ang gibuhat sa anak. Kay ang tanan gibuhat man pinaagi kaniya. Asa mabasa? Hebreo kapitulo 1 bersikulo 2 ug San Juan kapitulo 1 bersikulo 3. Busa klaro og tin-aw mga igsoon nga atong Ginoong Jesucristo adunay kinaiya sa pagka-creator o pagka magbubuhat. Siya gid mismo namulong ug unsay gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak. Unya, unsa man tong ikaduha o kahimtang nga kinaiya sa pagka-Dios? Eternal o walay sinugdanan o walay katapusan. Karon, si Kristo wa bay sinugdanan o walay katapusan? Ang tupag yes. Asa man mabasa mga igsoon? Mabasa kini nato mga igsoon sa San Juan kapitulo 1 bersikulo 1 nga si San Juan mingon, sa wa pa nabuhat ang bisan unsa, ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Unsay giingon ni San Juan? Sa wala pa nabuhat ang bisan unsa, ang pulong diha na, ni exist na, wa pa mabuhat ang langit ug yuta, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Unya kinsa maning maong pulong nga igsuon nga gisgutan ni San Juan? Ug mo atras kagamay magsuon San Juan 1:1 mo ato kas verse 14 giingon dito, ug ang pulong nahimong tao ug nipuyo uban kanato. Mao ni si Kristo nga misul-ob ug bayhon sa tao. Sa iyang pagka-Dios ni exist na siya. Kay nung dumo ni ingos Kristo wa pas Abraham, ako mauna. Liman ka si Abraham wa pa mataw, siya mauna. Na ay tao kay ano? Mauna ang mga igsuon, si Kristo adunay kinaiya kahimtang sa pagkawalay sinugdanan o walay katapusan. Unya, ikatulo nga igsuon unsa man tong kinaiya sa Dios, kaning gitawag og omniscient, ang pagka nahibalo sa tanan. Si Kristo ba mga igsuon naa ba niining maong kinaiya na nahibalo siya sa tanan? Naa kayo? Asa man ni siya mabasa? Sa Biblia, lain sa kay sa newspaper. Mabasa ni nato mga igsuon sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 3 nga si San Pablo miingon. Unsay giingon ni San Pablo mga igsuon? Diha kaniya natago ang tanang bahandi ug kaalam sa Dios. Liman kana ang tanang bahandi ug kaalam sa Dios naa kang Kristo. Naaday bahandi ug kaalam sa Dios nga wa nahibalo sa tanan. Nahibaw ikas tanan. Di ba? Tanan kung kaalam sa Dios ang kahibalo sa Dios naa niya. Busa si Kristo nga igsuon nahibalo na sa tanan. Naa siya anang kinaiya pagkanang nahibalo sa tanan. Ika-upat, unsa man ang kinaiya o kahimtang sa usa ka Dios kaning pagka-omnipresent. Unsa man ning omnipresent mga igsuon? Kaning omnipresent maoning pagkaanaa sa tanang dapit. Si Kristo naa ba niining maong kinaiya? Ang tubag mga igsuon naa asa mabasa? Naa sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 10 nga si San Pablo miingon, busa siya nga mikunsad maura usab ang mikayab saylo pa sa kalangitan aron lukpo niya sa iyang presensya ang tibuok kabuhatan. Unsay giingon ni San Pablo? Lukpo niya sa iyang presensya ang tibuok kabuhatan. But pasabot ang tibuok universe. Why tao nga na maunang ang atong Ginoong Jesucristo omnipresent na. Kahinomdo mo si Kristo na ingon, duha o tulo ka tao maghisgot sa akong ngalan, ako nas ilang tunga. Do you think karong urasa, karong panahon na, karong adlaw kita ray naghisgot ni Kristo? Kadaghan na to. Sa Amerika na risgo tron, sa China na, sa New Zealand. Mauna si Kristo na sa tanapit. Ingon ko siya, duha o tulo ka tao, maghisgot sa akong ngalan. Ako, anas lang tunga. Nya kadaghan na itong nanghisgot ron. Bisag diresibo, daghan ka nanghisgot ron. Way tao, nga naas lang napit. Ginuuray na aana. Maunang si Kristo mga igsuon, naa siya'y kinaiya sa pagka-omnipresent o pagkaanaa sa tanan
Dapit mao nang naa sa tanan. Ikauno mga igsoon, unsa man ang kinaiya sa usa ka Dios, kining gitawag og pagka life giver o pagka tinubdan sa kinabuhi. Naa ba si Kristo niining maong kinaiya o kahimtang? Ang tubag mga igsoon naa, ang ato yung Ginoong Hesukristo mismo ang nagsulti. Asa man mabasa, naa sa San Juan kapitulo 5 bersikulo 21. Niingon gyud ang atong Ginoong Hesukristo, ingon nga banhawon sa amahan ang mga patay ug hatagag kinabuhi, banhawon usab sa anak ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon. Unsa kuno? Banhawon usab sa anak ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon. Wa gid moingos Kristo nga banhawon sa anak, pinaagi sa gahom sa amahan. Siya gyud. Ingon gid siya, banhawon usab sa anak ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon. Liman ka anak. Way tao mo banhaw tao eh. Diyos ra. Mao na si Kristo, ang atong Ginoong Kristo, naa siya kinaiya sa pagka-life giver o pagkatinubdan sa kinabuhi. Ikauno mo katapusan mga igsoon, unsa man ang kinaiya o kahimtang sa usa ka Dios. Nakalimot mo? Parihatan duha. Pero takot na taon. Ay ikauno mga igsoon, mao ni pagka powerful, kanang power ba? Pagka makagagahom sa tanan. Kining pagka makagagahom sa tanan, naa ba ni nga kahimtang o kinaiya sa atong Ginoong Hesukristo? Ang tubag mga igsoon naa kaayo. Kay diha sa unang Korinto 1:24, si San Pablo miingon, si Kristo mao ang gahom ug kaalam sa Dios. Unsa day si Kristo matud pang San Pablo? Si Kristo mao ang gahom ug kaalam sa Dios. Tanawa. Di karon mga igsoon, ato nang nakita sa balaang kasulatan nga si Kristo anaa niining unom ka kinaiya sa pagka-Dios. Mao na mga igsoon, ang atong panudlo nga si Kristo 100% God ug 100% man, di gid sayop nga naman naa mas Biblia. Nya ang nakaapan sa atong mga igsoon, tudluan gay mo nila ang ilang itudlo ni Nyuha partial ra, partial theology. Dili mo tudluan sa kinatubukan. Sa tuwa Katoliko, tudluan mo tanan. Pag maghisgot taglarawan, ang itudlos laing pundok, ang gidili ra. Di mo tudluan sa gitugot. Moabot na puhon. Mausa na ron. Sa pagka-Diyos o pagkatao ni Kristo, ang ilang itudlo, ang pagkatao ra. Dili nila itudlo ang iyang kinaiya sa pagka-Diyos. Lig-on kayo mga igsoon, ang mga teksto nga atong gikutlo, gikan sa balaang kasulatan. O kini nagtudlo nato nga si Kristo Dios gyud. Di ba? Apan bisan pa ni ana mga igsuon, ang atong mga igsuon nga mga non-Catholic, medyo respect nila atong mga igsuon nga mga iglesia ni Kristo, atong mga igsuon nga mga Jehovah's Witness, atong mga igsuon nga mga Muslim, makusganon jud kaayo nga mosupak niining maong panudlo sa simbahan nga si Kristo tao ra gyud. Di lagi na Diyos si Kristo, brad. Tao ra gyud. Unya, ang kuan pa gyud mga igsuon, kay mukutlo po ni sila og mga bersikulos mga gikan sa Biblia aron ihatag o ipakaon ninyo o i-prove nila nga si Kristo tao ra gyud. Naa sila mga verse nga gamiton aron patuhuon mo. Ang una nilang kutloon mga igsuon kaning kuanay, mao gini kasagaran jud nila nga kutloon. Kaning excuse me. Kaning mabasa nato sa Kani lang. Kaning mabasa nato mga igsoon sa San Juan kapitulo 19 bersikulo 30. Nga giingon didto. Ito akong giingon ganina nga si Jesus mituaw ug namatay. Si Kristo mga igsoon namatay. Kunya kung atong basahon ang unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 16-17, giingon didto nga ang Dios dili mamatay.
Unya, kung di pa mamatay ang Diyos, nganong namatay mas Kristo? Sa ato pa, si Kristo, dili gyud Diyos. Tao ra gid siya. Mao na nga itong mga igsuon nga mga dili Katoliko, mo konkludayon nga tao ra gid siya. Nya karon makasugat ag sama na unsaon man nato pagtubag. Mao na atoan ng hinay-hinayon og pasabot og tubag mga igsuon. Bahala di ta katubag nila, at least nakahibaw ta sa aton pagtulunan nga Katoliko. Atoan ang hinahinayog tubag mga igsuon. Mga igsuon, ang atong Ginoong Jesucristo na siya ay duha ka kinaiya sa akong giingon ganina. Matuod nga Dios ug matuod nga tao. Mao tong mabasa nato sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 9. Bisan siya nagpakatao apan wala mawala diha kaniya ang iyang pagka-Dios. Mao na mga igsuon, ang namatay mga igsuon mao ang iyang tawhanon nga kinaiya. He died in his human nature only. Nga naman, kay ang iyang pagka-Diyos di man mamatay, unang Timoteo, kapitulo 1, versikulo 16-17. Ang namatay mga igsuon, ang iyang tawhanon nga kinaiya. Asa mabasa, na sa 1 Pedro, kapitulo 3, versikulo 18, nga ang atong unang Santo Papa miingon, si Kristo namatay sa makausa tungod og alang sa atong mga sala. Gipatay siya ingon nga tao apan buhi diha sa espiritu. Unsay giingon sa atong unang Santo Papa, San Pedro, namatay siya ingon nga tao apan buhi diha sa espiritu. Karon mga igsuon, nganong niingon man si San Pablo, namatay siya sa iyang tawhanon nga kinaiya. Kung ingon lang day siya largo, si Kristo namatay. Pareha ba nang natay sa lingan, panlitan, si Fernando lang? Nganong ug mamatay si Fernando, dili mata mo ingon, hala, si Fernando namatay sa iyang tawhanon nga kaiya. Nganong mo ingon mata largo, hala, si Fernando namatay. Kay nganong man, kay nahibaw ta nga si Fernando lunlun taw. Apan unsay giingon ni San Pedro, si Kristo namatay sa iyang tawhanon nga kinaiya. Nganong gingana man pagsulti ni San Pedro, tungod kay naay kinaiya sa atong ni Kristo nga wa mamatay, nga mao ang iyang tawhanon nga kinaiya. Ang pruwiba ni ana mga igsuon na sa Biblia, kanang giingon ni Kristo diha sa San Juan kapitulo 2 bersikulo 19, nga si Kristo miingon, gub-a kana ninyong templo, kay pabangunon ko kana sud sa tulo ka adlaw. Unya katong templo nga yang gisgutan ng mga igsuon, mao ang iyang lawas. Unsay iyang ngon? Gub-a kini ninyong templo, kay pabangunon ko kini sud sa tulo ka adlaw. Di ba si Kristo namatay sunod sa tulo ka adlaw sa nabanhaw? Siya ay nagbanhaw sa iyang kaugalingon mga igsuon, kay katong templo nga iyang pasabot, mao to ang iyang kaugalingon nga lawas. Unsay giingon ni Kristo? Pabangunon ko kini sud sa tulo ka adlaw. Unya kinsa may nagbanhaw siyang lawas? Siya. Therefore, Diyos siya. Si Kristo Diyos nga naman, siya ay nagbanhaw sa iyang kaugalingong lawas. Maunang ka ng mga laing pundok, mga Jehovah, mga Iglesia ni Kristo, mga Muslim, mukutlo na sila buhat kapitulo 2, 22, ingnon kanila tanawa brad, basahas Biblia. Si Kristo gibanhaw sa Diyos. Sakto man na, wa man na mulaban niya. Ninlaban man nato nga naman. Siya may nagbanhaw siya kagulingon. Busa, napasabot ka si Kristo. Diyos! Klaro, og tinaw kayo. Kada ilang buhat, 2, 22, ilang kutloon para ipakaon na to, mga banhaw ko sa Diyos. Tinuod man na, kasi siya may nagbanhaw. Siya kagulingon. Mao na mga igsuon nga si Kristo Diyos. Mao na atong patinaw mga igsuon. Nga kani mga igsuon, kaning pagka-Diyos ni Kristo, na gini siyam kabug-at kayo nga mga ilang atake o ilang pagsupak sa pagtulon ang Katoliko. Pero taas man ko ni siya, tuluhon lang ako or duha kay ako aman ni kitayman, 25 minutos pa man, basig madani na akong duha kay ang amon to within 30 minutes lagi ni siya. Di mi mulapas kay basig magduka niya mo ba? Naganahan mo, mahuman mo ani, sunod, focus lang usa kay kada gabi duha man ni sunod usa lang ta. Pwede ra mo cooperate ni kuan. Mo na mo hisgot la ko og
tulo, kaya ron di taas. Og di kaabot, basig usa lang. Unya mga igsoon, ang ikaduha nilang gamiton mga igsoon nga ingnon mo nila nga dili gina Dios si Kristo, brad. Ngano man? Kay ang Dios, brad, ang Dios ilahan ning kutloong Numeros kapitulo 23:19 nga ang Dios dili tao o dili anak sa tao. Ang Dios kuno mga igsoon dili tao o dili anak sa tao. Unya sa unang Timoteo 2:5 San Pablo miingon man, may usa lang ta ka manlalaban, si Kristo ang tao. Tinaw kayo. Si Kristo ang tao. Nya sa Galacia 4:4 mga igsoon, si Kristo gianak ni Santa Maria, miambit siya glawas og dugo. Kay Galacia 4:4 giingon ngadto, sa hustong panahon gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak nga tawo sa tawhanong kinaiya. Di ba? Si Kristo. Busa dili gyud Dios si Kristo. Tao ra gyud siya. Mga igsoon, kining Numeros kapitulo 23:19 wala ni nila tarunga og taltag og basa atong tanawon ha, kay aron masagpan kay style gud ani usahay niya tong mga igsoong mga protestante puton-putlon man gud nila mao na ilang style atong nani Numeros 23:19 dira unsa giingon dire? Ang Dios dili tao, busa dili siya mamakak. Ang ilaha lang giingon dili tao, nya dili anak sa tao. Pero og imong basahon tanan, ang context gud mao ni, ang Dios dili tao, busa dili siya mamakak. Dili siya anak sa tao, busa dili mausab ang iyang hunahuna. Oh, mauna ang gisgutan diri mga igsoon, ang kinaiya sa Dios nga dili siya anak sa tao o dili siya anak sa tao. Maunay gisgutan sa Numeros kapitulo 23:19. Unya ako na itong basahon ang Roma 3:4 mga igsoon, si San Pablo mingon, magpabilin nga matinud-anon ang Dios bisan pagbakakon ang tanang tao. Pusa katong Numeros 23:19 tinaw jud nga ang gipasabot nga to gitumbok ang kinaiya sa Dios nga dili siya mamakak kay dili siya anak sa tao. Wala mo pasabot nga minsan lang ang Diyos tawa nila tarong magtatag basa. Mga igsoon, tinuod man nga ang Diyos dili tao, di man na malalis. Pero dili man ta kabuot sa Diyos kung siya magpakatao. Makabuot ka. Asa man mabasa mga igsoon nga ang Diyos nagpakatao. At tuwa na ning gilitog kanina, San Juan 1:1. Ingon si San Juan, sa wala pa nabuhat ang bisan unsa, ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Unya og munaog tas bersikulo 14 San Juan 1:14 unsa giingon ngadto? Ug ang pulong nahimong tao ug nipuyo uban kanato. Nakita nato ang iyang himaya, ingon nga bugtong anak sa Dios. Si ang Dios midugang, miasum, misulob siya lawas sa tao. Pero wala magpasabot ng mga igsoon nga pag-ingon nga ang Dios nagpakatao, nahimo na siyang tao lunlun. No. Inganaon man nila pagsabot. Mga igsoon na to mga Muslim, mga Jehovah, inganaon na nila. Pag-ingon ko nga ang Dios nagpakatao, duwa di niya pagka-Dios. Napulos na lagi siya tao. Di mo na tinuod, di mo na magitudlos na itong pagtulunan. Kanang pag-ingon nga nagpaka, na siya existido nga kinaiya. Mao tong iyang pagka Diyos, ni sulob siya o bayhon sa tao. Tagaan ta mo example ha, kanang plastic, o himuuna niyang bangko, nawa bang pagka-plastic ka na? Kanang inyong gilungkuran, plastic na di. O plastic, gihapon na, bangko lang na. Kanang plastic, gihimong baldi, nawa ang pagka-plastic. Wow! Kanang bara, o kanang putaw, gihimong bara, unsa man na? Putaw, gihapon, gihimo lang. Bara. Kanang lansang, putaw na, nawa ang iyang pagka-putaw. Wa, lansang lang. Mausa na ang atong Diyos ning asum, ning sulob ug laing bayhon. Unya mga igsoon, di na lang ako tas-on kay 30 minutes na. Kini lang inyong ubos nga alagad si Brother Arman Laruga. Moingon, daghang salamat ug maayong gabi. Salamat sa inyong papaminaw.
Daghang kayong salamat Brother Arman sa itong mga speaker. O kaninyong tanano nga nganong ang mga safety nagtudlo man gyud sa doktrina sa itong simbahan, kay karon kita masayod sa mga doktrina sa itong simbahan aron malig-on kita diha sa itong pagtuo diha kay Kristo. Kay daghan man kayo karon nga kay sunan nga madanita imbis na ta sa kamaturan, madanita mapunta nun ta sa uban nga dili tinukod Kristo. Muna nga ang mga safety atong simbahan nag organize og safety aron pagtudlo sa atong doktrina simbahan aron kita na sa maturan malig-on atong pagtuo. Nya daghang salamat kini tanan nga niya dinhi bisig lapo kayo o sa atong presidente sa atong dre si Ate Perla nga siya ginaka-organize din sa atong simbahan at atong kapilya. Anong barog ni karon sa atong presidente si Ate Ima dia sila po'y nanangitan nila nga nisugod din sila. Kay please kay atong kapilya nga bisig mao mga gamay atong kapilya nya wala pa gid na tugotis pare pero diri tara ka ulang Bible study sa tibok basak nya atong mga indot kay karon atong mga mana mo eksuna nga balik-balik kita diri kay dili pa gid dili pa ni mo katapusan. Napagi sunod ato nga hutdon ni atong Bible study 21 ka topic man ni pagpaligo sa pagtuong Katoliko nga dili kita madala sa uban. Unya di sa tamang lakaw kay napatay isnakron nya atos ang atong tapuson pinagi sa pagampo para gumarog pagtanaw sanan. Atong ibutang atong pagtagsa ka presensya diha sa Ginoo sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Gitno nga amahan daghang salamat sa among pagtapok dinhi karon nga kami naminaw sa mga pulong nga giprodlo sa mga speaker nga hinaut unta nga kining tanan nga mga pulong nga gawas sa among mga speaker nga among kining mapuy-an sa among pagkinabuhi hantod nga kami di pa dinis kalibutan kay wala kami mahimo amahan ug wala ikaw.